Gitagalan hangtod karong Hunyo 8 ang tanang mga kandidato nga nagpapili sa lokal nga posisyon sa Dakbayan sa Mandawi nga makaduso sa ilang Statement of Contributions and Expenditures kon SOSE. Aniya ang report. Aduna na ipipila ka mga kandidato ang mibisita sa Commission on Elections sa Dakbayan sa Mandawi aron makisayod sa mga rekisito sa pagduso sa ilang Statement of Contributions and Expenditures. Mato di Sara Cristina Rioyan, Election Assistant sa Comelec Mandawi City nga mahimong ma-download sa Comelec website ang SOSE form. Ang atong deadline ana is on June 8. Oh. Pwede na nila ma-download ang mga form sa SOSE sa atong website kanang comelec.gov.ph na didto. Giyawa Ginoo ni Rioyan ang mga kandidato nga mobisita sa ilang buhatan sunod semana aron matagan nila sa saktong pagtagad. Sa pagkakaron, padayon pang giandam sa Comelec Mandawi City ang mga Certificate of Canvass, election returns ug ang uban pang mga report nga gikinahanglang mapadala nila sa ilang uluhang buhatan karong semana. Actually, giina namo sila nga after namo sa mga reports, pwede mo balik para matagaan mo copy. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak!